Adunay istorya sa magtiayon nga naglalis unya naabtan sila sa pari. Ang pari nangutana, unsa may inyong gipanaglalisan, unsa may inyong gikabikilan, nangutana ang pari sa bana. Og ang bana miingon, Padre, nagdebate mi kung unsa ang ipangalan sa bata nga among pabunyagan. Og ang pari nangutana kang mister, unsa di ay gusto nimo nga ngalan sa bata? Og si mister miingon, Juan, Padre. Og ikaw, misis, unsa pod ang imong gusto nga ingalan sa bata? Juan, Padre. Nganong maglalis pa man mo, nga parihas naman di ay ang inyong gusto? Ang asawa miingon, dili, Padre, kay ang akong Juan nga gusto nga ngalan, parihas sa akong papa, nga buutan kaayo, unya responsable, unya Diyos nun kaayo. Kanang Juan sa akong bana, ngalan na sa iyang papa, na pertigyod nga kasugarol, grabe ka babaero, unya irresponsable. Ngunang naglingo-lingo ang pari og miingon, nahala, ayaw na mo paglalis, panahon nalay atong agdon kung unsa nga klase nga huwan kanang inyong anak. Ang importante, nga tudluan ninyo siya aron makatultol siya sa dalan padulong sa Dios ug aron siya mabuutan ug masantos. Naglalis sila parihas nga huwan, diferensya lang ang huwan nga ilang gipasabot. Mga igsoon ng atong ebanghelyo, naghisgot kini mahitungod sa pagkatao ni San Juan nga magbubunyag ug ang iyang kalambigitan sa pagkatao sa batang Jesus. Mga igsoon sa San Juan magbubunyag, grasya sa tanang katawhan tungod kay siya naghatag og kahayag sa atong mangit-ngit nga dalan. Kay siya ang nag-andam sa dalan sa Dios nga nagpadayag sa katawhan. Mga igsuon, si San Juan magbubunyag nisiga og naghatag og lamdag tungod kay siya nadagkutan man sa kalayo sa Espiritu sa Dios. Og sama nga ang natural nga kahayag mubuntog sa ngit-ngit o sa kangit-ngit og mudanag sa agianan. So mga igsoon, ang Espiritu sa Dios mubuntog usab sa kangit-ngit sa atong kinabuhi og mudanag sa dalan nga atong pagalaktan dinhi sa kalibutan. Ang Espiritu Santo maghatag ka natong kahayag kung sa matag adlaw kita magampo mamalandong sa pulong sa Dios og maningkamot sa pagsunod sa mga panag-ingnan ni Jesus. Busa mga igsuon, hinaot pauntang ang atong kinabuhi o kita mutugot nga gamiton sa Espiritu Santo sa Dios aron kita usab makahatag o kahayag sa dalan sa atong kinabuhi o sa atong isig katao. Busa tugutan nato nga atong kinabuhi gamiton sa Espiritu Santo. Ayaw ninyo gamita ang Espiritu sa Dios alang sa inyong kinabuhi. Mga igsoon, mamalandong kita kung asa dapita sa atong kaugalingon o sa inyong pamilya o sa katilingban nga giharian pa sa kangit-ngit. Ug atong pangayuon ng Espiritu Santo na padilaabon ang gugma sa Dios diha sa atong kasing-kasing aron nga malamdagan ang atong kinabuhi ug aron makahatag kita og kahayag ngadto sa uban diha sa atong panimalay o diha sa atong katilingban. Mga igsoon,
Karong adlaw usab ang adlaw sa mga batan-on. Ang tibuok Pilipinas nagsaulog nining maong adlaw isip adlaw sa mga kabataan. Matud pa ni Jose Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Mga igsuon, mag-unsa na lang kita o mag-unsa na lang ang atong simbahan kung wala na ay mga batan-on. Mingaw siguro kaayo, boring pag yun. Busa kinahanglan nga atong suportahan ang atong mga kabatan-unan aron sila malikon diha sa pagtuo o pagsalig sa Dios. Mga igsuon ato silang dadon sa simbahan aron sila makakaton sa Kristohanong kinabuhi. Hinumduman nato nga sila mao ang umaabot nga mga membro sa atong simbahan. Siguro kining mga batan-on nato karon mahimo silang mga katikista, mahimo silang mga lektor or mga kaabag or basin gani mapari or mamadri bakaha o mamahimo bakahang mga pangulo sa atong nasod. Hinumduman nato nga kun walay mga kabatan-unan, walay kaugmaon ng atong simbahan. Busa ang ngayon lamang nga ato silang suportahan. Usbon ko, sila ang pag-asa ng ating bayan. Busa atong iampo, atong giyahan ang atong mga kabatan-unan, kay sila ang sumusunod kanato nga mag-alagad ug magdumala sa atong simbahan ug gani sa atong tagsa-tagsa ka mga katilingban.